Nah, presko pa dyan mo. Pilik-pilik man. What's up guys? For today's video, si adventure na punta. So imbis kay mama namin, may naman may kuha. So nakuha namin sa waki o tuyong mga kinason. By the way, kini day, naranit tungod sa mua. So upan po na ko ang akong manghod. Hey Jas, baka belum aja? Apa itu? Belum. Nah, presko pa dyan mo. Pilik-pilik man. We ask. Nani ulo ni mo Justin gani kay sige ato ra mo ra ka usa. Ojo may awa. Lami din na ya ate. Pagkaon ni pa din. Pagkaon ni sa kubla ko. Pukod na guys. Asa angkol day? Sa kinason. Asa man? Ayaw magdung. Uy, ubantay mo dahil kay tunok na. Sakit pa magilak mo na. Uy, ano mga isda? Ayaw pa ninyo glabti ka ni. Pilit ano ni Marvin, no? Isdas ba? Chilyo? Ayun ni kay lala ni makatunok. Hey Drake. Hi. Uy, no. Ayun ng fulan si Urchin. Si Urchin, where's si Urchin? Yeah. Bante di iya ba kay mga tunok dia sa tuyom niya laraban na. Tuyom.
ba ng tuyong dila? Ang tuyong. Tuyong. Hey, over there, just like the sport. Sport C. Kameraman. Life at sea. Si Zach may pa-vlog ba, Jones? Yeah, di ka Buong pala. English. Di ba, ipatubang niya ang kamera. Uy, okay na may matagak kay pang tubig mana. Di ba, ari sa kon. Bato. Hi vlog. Hi vlog. Tanaw. Hi vlog. Welcome to my guys. Welcome here my guys. Hello. Hello. Ina koy, welcome to my channel. Welcome to your Dara. channel. Si channel. This is dark channel. Abudu, tanaw ko dabudu. Sa mo ka video eh. Over there. Look, very good. That was Taga ka ano si. Kipa na. Nung motor. Yeah. Dire dito. Mama Maria. So ginawa ka ng isda. Nalinapan mo nga. Si tao ganit eh. Kani? Inason? Ginahato. Bais nang sa agay. Ano siya? Mo na siya mga boys. Loh. Bat? Wala na. Ano po siya? Nadako na niya ang isda. Nadako. Nadako na ang isda. Nadako. Dako na po dako. Oh, nadako. Nadako na. Nadako. Gawin naging kalson ni pagpangkol. Apa? Anak pa usang aja mo. Napidagan. Ari ko sa kuan. Oh. Oh, ni siya kana. Sayang. Mo ni siya guys. Ya pa guys. Ni siya. Yeah. Ate. Dali ko Sa- na. Bati, Opo ha. gasam, tunok ka gasam. Ayo, hawidi ang tunok ha. Dito friend ha. Ay, sa na sport club. Balik mo tayo sa mga dandan kung nagbanggit mo. Ipanglabay ng manay sudyas oh. Ayun, dahil na. Vlog na sa kuya. Yeah. Kaya nagka-deliver.